matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Martes karon pitsa 30 ni buwan sa Setyembre ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B, ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluwang tudling sa mga balita, National Food Authority gitahasan nga magpagawas og bugas alang sa relief operation sa mga lugar nga apektado sa bagyo. Sektor sa agrikultura nakaangkon og 1.38 bilyones pesos nga kadaot tungod sa sunod-sunod nga mga bagyo. Representative Saldico nag-resign isip magbabalaod. Balita sa gawa sa nasod, United Kingdom magpatuman og digital ID scheme aron nga mapugngan ang illegal migration. Balita sa kinabuhing Kristohanon, China nagpatuman og balaod mahitungod sa online religious content. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan. Pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gitahasan na ni Department of Agriculture Secretary Francisco Chio Laurel Jr. ang National Food Authority nga magpagawas og bugas alang sa relief operation sa mga lugar nga naigo sa mga bagyo. Sumala pa kang National Food Administration kon Administrator Larry Lacson, adunay 2.4 milyon ka mga sako sa bugas ang nakagahin alang sa disaster response o equivalent sa 27% sa kinatibuk ang stockpile sa National Food Authority. Gisiguro sa opisyal nga paigo kini aron matubag ang nasudnong konsumo sulod sa siyam ka mga adlaw. Sa Bicol Region, gikataho ni Lacson nga na preposisyon na o nagpagawas na ang National Food Authority og 2,117 ka mga sako sa bugas isip kabahin sa pre-disaster response alang sa mga komunidad nga apektado sa Nando o Habagat. Naka-withdraw na usab ang pipila ka lokal nga kagamhanan sa Albay, Ligaw, Daraga, Malilipot, Catanduanes, Baras og pipila ka konpili sa ilang alokasyon gikan sa mga bodega sa National Food Authority aron masuportahan ang mga apektadong residente. Dugang pa niya, nakaandam na ang Regional Operations Centers sa National Food Authority aron suportahan ang kasamtangang relief efforts. Samtang sumala pa kang Agriculture Assistant Secretary Genevieve Vilicaria Guevara nga nagdumala sa kadiwa sa Pangulo Program. Ipadayon sa Department of Agriculture ang pagbaligya og 20 pesos nga kilo sa bugas kas katambayayong ang mga lokal nga kagamhanan labaw na sa mga apektadong lugar nga wala pa nakadawat og ayuda. Milapad pa ang natahong kadaot sa sektor sa agrikultura tungod sa paghapak sa sunod-sunod nga bagyo nga miigo sa nasod. Base sa datos sa Department of Agriculture DRRM Operation Center kagahapon, Lunes, Setyembre 29, mokabat na sa 1.38 bilyones pesos ang kantidad sa nalugi sa agrikultura o equivalent
sa 109,997 ka metrikong tulilada nga nawala sa produksyon. Naapektuhan niini ang panginabuhian sa kapin 55,000 ka mga mag-uma og mangingisda. Ana sa kinatibukang 47,723 ka hektarya ang naapektuhan sa mga kalamidad, kung asa 89% kung 89.30% ang adunay kahigayunan nga ma-recover, samtang 11.70% ang wala na og dili na ma-recover pa. Na tala kini sa Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas, Northern Mindanao ug Socsargen. Pinakagrabing nga gihapak sa mga bagyo ang mga humay, gisundan sa mais, high value crops ug uban pa. Isip tubag, gitahasa na ni Agriculture Secretary Francisco Chio Laurel Jr. ang tanang regional offices sa mga lugar nga nadaot sa bagyo, ingon man ang Philippine Crop Insurance Corporation nga paspasan ang pagberipika sa mga kadaot o gibanabanang pagkalugi aron gilayon nga mahatdan o tabang ang mga apektadong mag-uuma o mga mangingisda. Samtang mayorya o pinakagrabing nakaangkon o kadaot sa infrastruktura ang Ilocos Region gumikan sa pakusukuso sa niaging mga bagyo. Sumala pa sa NDRRMC, ana sa 77 ka mga infrastruktura ang nadaot nga nagkantidad og 773 milyones pesos. Gisundan kini sa Region 2, CAR, Calabarzon, Mimaropa, Region 5, Region 6 o Region 7. Sa kinatibukan, mukabat na sa kapin 979 milyones pesos ang natalang kadaot sa infrastruktura sa nasod gumikan sa mikusukuso nga bagyo. Nagluwat na sa iyang posisyon si Ako Bicol Party List Representative Elizalde Saldeco, isip miyembro sa Ubos Balay Balauranan sa Kongreso kagapon adlaw Setyembre 29. Sayang sulat ngadto kang House Speaker Faustino Budji D. Gipamugos niko nga ang iyang desisyon gumikan sa grabing hulga sa kinabuhi sa iyang pamilya ug sa iyang kaugalingon. Dungan sumala pay pagsupak sa iyang tawhanong katungod og due process. Ang pag-resign ang dungan sa deadline nga gikatakda ni Secretary D kon Speaker D alang sa pagbalik niko sa nasod human gibakwi ang iyang travel clearance. Nahimong sentro siko sa kontrobersyal kalabot sa sumalapay anomalya sa flood control project sa Mindoro, kung asa siya ang girekomendang pasakaan og kaso sa Independent Commission for Infrastructure ICI tungod sa posibleng pagsupak sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act o uban pang balaod. Gawa sa ethics complaint nga gipasakan ni Representative Toby Tiangco sa nabutas. Siko ang nalambigit sa sumalapay mga kickback gikan sa mga proyekto sa Department of Public Works and Highways, butang nga hugot usab niyang gipanghimakak. Samtang gikumpirmar sa Philippine National Police ang pag-recall sa 5 ka police escorts ni Ko human siyang migawa sa nasod isip kabahin sa standard operating procedure kung wala na ang nasod, kung wala na sa nasod ang usa ka opisyal. Ang pagluwat ni Ko ang nagdala sa bakante nga pwesto ni Ako Bicol Party List sa Kongreso, samtang padayon ang investigasyon sa mga aligasyon sa kahiwian. O garon sa balita sa gawa sa nasod, gianunsyo ni United Kingdom Prime Minister Keir Starmer nga magpatuman kini og nationwide digital ID system aron nga mapugnan ang pagsaka sa illegal migration. Sa ilalom sa bag-ong digital ID, ana sa mobile phones sa mga katawhan ang ilahang ID nga magamit usab nila isip dokumento nga aduna sila katungod nga motrabaho sulod sa nasod. Tungod nini, maundang na usab ang mga illegal migrants nga moabot sa nasod aron nga makakuha ga trabaho sa dili legal nga pamaagi. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohano, nagpatuman ang State Administration for Religious Affairs
ang nasod sa China og bag-ong kamanduan. Lakip nini ang pagbawal sa mga religious content nga mag-post online kon walay pagtugot gikan sa gobyerno. Gidili usab ang paghimo og religious teaching online sources kun online courses, live stream o commercial marketing sa bisan unsang adunay kalabutan sa pagpakaylap og relihiyon. Ang nasoy kamanduan mapugos kon magpugos sa nasod, ilabi na sa mga Kristohanon ang sundon ang tanang doktrina o kalihukan nga adunay kalabutan sa Chinese communism ideology. Sa kasamtangan, gipamahayag sa mga Kristohanon sa nasod nga dili kini makapaundang sa mga Kristohanon nga magpadayon sa naasoyng buluhaton. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang easterlies padayon makapiktar sa nasod nga Pilipinon. Ang Metro Manila, Bicol Region, Bulacan, Rizal, Quezon o ubang bahin sa nasod nga Pilipinon ay makatagamtam gihapon karong adlaw og madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak nga mga pagulan kini epekto sa easterlies. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan silingan, ang kabugnaon na nasa 24 ug ang kainiton mosangko sa 29 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:46 og mosahop unya sa alas 5:46 gyapon sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan silingan nga nagsibiyat sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa ato Station Manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya, Nonay B. Magpasalamat ug mingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock Breakfast News hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.